Dunay giduso karon sa Davao City Council nga ferry boat operation gikan sa Davao City padulong sa Lupon sa Davao Oriental. Atong sayron sa report ni Jandy Esteban. Paingon Lupon Davao Oriental via ferry boat. Kana ang giduso ni Councilor Conrado Baluran sa Davao City Council nga ana-ana sa second breeding. Kung by land ang Davao City paingon sa lungsod sa Lupon, biyahion og kapin 2 ngadto sa 3 ka oras kung dili maipit sa traffic. Apan kung naanay operasyon sa ferry boat sa maong ruta, mas dali na maabot. Sumala ni Councilor Baluran nga ang proposed Davao Ferry Stations makatabang matud pa sa pag-decongest sa dagan sa trapiko sa Davao City. Gani mapamove-an usab niini ang oras sa biyahe. Sa proposed ordinance, magtukod og Davao Ferry Stations. Ang proposed point-to-point o P2P stopover station sa syudad, diha ibutang sa Ecoland, Piapi Boulevard dool sa Matina, Barangay Dalyao sa Turil District, Santa Ana, Alcantara Port, Agdao, Mintrade, Paracan ug Tibungko. So it will be very possible to reduce the traffic congestion in our city rather than having this color coding. So they came down from Manila and explained to us. In fact, they are already operating in some areas in Manila, one of which is in Cavite to Manila. Unsay masulti sa commuters niini? Okay ra ma'am, pero para dali lang ang kuan. Kanang pagbiyahe ba? Mas okay siya kay madali ang traveling sa mga tao niya. Depende po na siya o kanang sa ilang pamasahe gani mo dili kay medyo taas. Kay kung taas-taas po piliun magin nila nang makasave. Sumala ni Konsehal Baluran sa maong proyekto, kinahanglan ang local government unit ang mugahin og mga berthing o docking space alang sa mga ferry boat. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.